and Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano ba siyang kaagi ka doon? Makining usa ka babae nga taga tawala pang lawbol. Ang ato matatampo, nagdasingan nga, Misty. Hoy, ikaw Nagkabantay ba ako ni mo Ha? Saan sa man? Nagsige ka paduding ng Jojo. Taro kay naibog ka niya. Hoy, minyo na ba na siya? Buwag na siya siyang asawa, no? Mag 1 year na. O sikin sabi nagkigbuwag. O sabi hinungdan sa ilang pa nagbuwag. Third party? Si Jojo ang nakikbuwag. Yes, third party. Ang iyang asawa mao'y dunay third party. Ug uyab naming duha. Oh, Kontento ka na? Wagid ko magmahay nga, napunta ko din sa Tawala Panglaw. Pinaagis akong igagaw. Na nagdaan ako din Nalipay kiko. Panagsama tagibati. Anhi ko na day dinhim, makaplagi ang matuod na kalinaw sa kong pauna-una. Kumansa mo pa nagbuwag sa kong asawa. Nagkisgot ka na sa niya. Mahimo ba? Kung kita lang duha, ayaw na lang siya kisguti. Di ko lang tuyuon. Nga masakitan ko. Sorry ha. Dili na mausap. Kung magkauban tang duha, likayan ko na ang pagiskot niya. Usbon ko, I'm so sorry. Okay na. Mas maayo pa rin nga mo mulantas dagat. Nagpangamay ang dagat, oh. Ata na. Nakasiguro ka na ba niya? Yes. Andun ko nang ituging ka niya mga akong pagkapapay. Ingon ko na ikaw kamahal. I love you, Joe. I love you too. Wag! Ipatumagan ako na si Jojo. Ang amahan ng imong gisabak. Kinahanglan yung barugan ay ang kakuha ni mo. Kung di na ka gusto mapatay ko na daw na. Iguro yun nga magtipon nga way bendisyon sa pare. Dili-ligal nga magtipon. Tungod kayo na sayod namang dako kong minyo, di ba? Gidawat ko na na. O gidawat na sabna sa akong gilikanan. Total, bawag naman mo sa imong asawa. Niya ka na sa Bohol, samtang siya, o sa Mindanao. Dili lang tamang hisgot may tungod niya. Aron dili madaot ang imong mood. Nagsabak ka na ba sa atong anak? Gusto kong pulos kalipay nga tumatagamtaman. Kaya ako nag-epekto sa bata nga imong gisabak. I love you. Anak ko. Oy, ngano man nga baby? Ngano man si Donyor? Sige maghilak. Bibi? Gibutdan ka sa tiyan siguro? Ma? Ang bisabi. Ang pinala ng bata ko. Kaya akong haplasan ang tiyan. Tingali gibutdan bitaw na siya sa iyang tiyan. Ikaw man ko. Ganahan ka man kayo mukasan ng bata. Ha? Ingon magod si mama nga sa bata pa ko, gianad ko niya hukas. Labi na nga di rasbay. Gawas nga hayahay, dili pa delikado nga maugan sa singot. Maayo! Uy. Maayo! May nangayo magpangatawran. Kinsa ba di atong bisita? Alingawa ng bata, oh. Ako na lang magsusi. Kinsa ka? Ang say ato ni mo, miss? Asawa ko ni Jojo. Ako si Pamela. Mahimo bang musod? Ganun niya ka? Tinuod yun ang balita nga ako nadawat. Nga may anak ka na gyud sa imong kabit. Hinahinay sa imong sinultihan, ha? Nga naglalimot ka. Nga ikaw mo'y unang nakasa sa atong kabinyoon. Kaya naglaki ka. Ug di pa igo, imong gipakuha ang imong gisabak. Tuod kay naglibog ka na kung si Kinsay amahan sa imong gisabak. Ikaw mo'y amahan sa bata nga akong gisabak. Napugos-gos pagpakuha tungod kay wa mo kadtol ko na. Unsa ko sa pagsiguro nga ako'y amahan? Nga duha man mi nagsaon nimo. Katul ka magkababay. Uy! Ginoo ko! Misty!
Salamat ka. Nagkamaton ka nagbuot. Hain si Jojo. Hain siya ba? Tuwa siya pagkakaroon atubangan sa atong kapitan. Nagatubang silang magtiayong. Tungkol kay gusto sa asawa ni Jojo nga mukoyo kaniya balik sa Mindanao. Ginoo ko. Anak naluoy ko nimo. Pero ako ikatabang nimo. Watalig kong hinagiban batok sa legal nga asawa. Mahal ko ni Jojo ba? Mahal niya ang among anak. Kasayod ko niya na. Kung asa may kutob si Jojo, Diyos na lang mag-iko na mo. Ug pasagda na lang namo nga ang panahon, mao na lang muhukom ka na mo. Dini na lang kutob, tagang salamat, ug more power sa RMN. Mao kita manghigalang kaagi ni Misty, nga tagatawala pang Laubhol. Kamusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada, sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi, nga naglibot sa kaawit. I-address lang nining Tulumanon, Hantumanan sa Kawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Hantumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod ngayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning Tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Tawagan lang ko ninyo sa pangan nga si Jill. 24 years old. Minyo og may anak, taga Clarin, Bohol. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gipamati sa akong suso. Aron inyong hisabtan, sugdon ko atong daga pa lang ko. Ingon ini ang mga panghitabo. Si Jill! Madali na diha, oy, kaon to na. Mangong pa na mata. Oh, kadiyot lang ma. Mag-ilis pa ko. Ay! Ano sa matong sakit nga ako nahikapan sa untutoy? Wala! May bukol lang akong tutoy. Bukol, Judo. Dingin. Sakitar ba ko ni kapon? Si Jill, ano ba? Oo, ma. Kadiyot lang. Huy, naon sa mga? Sakit lagi, ma. Huy, may uyab na bayak ka, ha? Okay nga naman dahil na ako'y uyab, ma. Basig ipaon sa nani mo. Mama, gid, uy. Di man ko dingon anak si Roman, good. Ay, sus! Bastos yun na siguro na una, uy. Ay, sus! Ay, nalanta. Asam na pa dong. Ngagi ka naman, mi diha. Maong di yun ninyo matuntod, ay. Ma, Unsa? maulagi na, Roman. Ug si mama nga akong disultihan bahin ini. Bastos naman ko una-una, uy. Unsa mo di ay? Kay may uyab na kuno ko, basin ko noog. Unsa? Ayaw na lang, uy. Ay tingano gani. Ayaw na lang lagi. Amaw man ka, uy. May ini no, mas may pag magminyon lang ta si Jill. Ha? Di ko, uy. Kabata pa na ako. Bata ba uy? Bata. So nagdaka pag bibiron, namingon kang bata pa ka. Ngano kung nakauna-una ka, anak? Aron dili magsigig dudas mama nimo. Kunon sa ni atong gibuhat. Ga naglikay gani kung di makasaha nimo. Sumagot. So may mayo magminyon lang ta. Ambot, uy. Minyo ta. Manahit patang mama magpapa. Saba ka di, oy. Minyo ko taon. Nga naman nagdali man ka. Ambot ni Roman, ma, uy. Oh, sino man na di gusto? Ikaw, ha? Ambot lang. Ah, kaway klaro. Way, minyo. Ma, Oo. Nga naman ka? ambot ani mo, uy. Basta na ako'y nauna-unog maayo. O mag-uol ko. Magsakit pa na akong dugan. Murabag maglisod ko o ginhawa, ma. Mapil na magsakit ang akong likod. Na, mao di magminyo. Pagpuyoy. Ma, Di idiya nang. Oy, di ang malagi ka, Roman. Niagi ko nang. Aron, ako ipakita ni mo nga seryoso gyud ko sa akong tinguha ni si Jill. Nga gusto ko siyang pakaslan. Ay, pastilandong. Daghana na pamati ning akong anak. O wa na ba yung may kapacheck upan niya? Matiman ka ni mo? Kutob sa kong magkaya nang. Yan ning bago lang. Nagmuo ni siya ang dughan nga maglisod ko siya paginhawa. Basta si Bakog may sakit na kasing-kasing. Ha? Nya unsa man?
Mga sawa ka ba lang gihapon sa akong anak, ha? Roman? Daga pa lang ko nga nakabantay kong may bukol ang akong tutoy. Ug ako ratong gibaliwa. Unya, may lain pag kong nabantayan nga akong gipamati. Magsakit na pud ang akong dughan. Maglugos ko og ginhawa. Ug musakit sa dugapil ang akong likod. Unya, naminyo gyud mi sa akong uyab ug namabtos. Unya, Oh, di malagi ning buntis, ha? naa si mama pa. Oh, ganong ngita ka mang mama nimo? Huot man ang akong dughan pa uy. Nag-away mong Roman? Wa pa uy. Oh, sabi na ko, nag-away mong Roman mao nagsakit imong dughan. Di uy. Di mo ko na mangaway na ko sa Roman good. Ang ako ning gibati kani adto pa ba nga maglisod ko og ginhawa. Nisugmat na sab. Ako nagsige naman ni pa. Pero nabalaka lang ko ron ba kay mabdos mangug ko. Mao gyud. Hala, sige, ipasikap na. Pagkuyog mo ni mama nimo. Ayaw ka pagsige ko na ho na problema, good. Mabdos ka na ba? Wa man ko kay problema magod. May man og na problema ko sa kumbana nga pero buyag lang pinangga man ko. O kugihan sa kayo si Roman. Unya nga nung naingon ka man ni Ana, be. Wa ba ko kapa-check up sa akong kasing-kasing ma. Unya ingon ba ka kani adto sa daga pa ko. Nga basin og may sakit ko sa akong kasing-kasing. Dili ka maunsa ko ini panganak nako ma. Simba ko, uy. Nagandoy ka ba ya, Ana? Pagampo in taon nga unta, normal lang imong pagpanganak. Roman, nisakit man ang akong tiyan. Unsa? Uy, basig magana ka na. Basig magana ka na. Aw ka nalang daan ng midwife eh. Kay mura nagkukog panganak. Uy, kagwapo sa kong apo. Baya, naonda na oray ay. Kusog kay mo tutoy ma uy. Mao tingali nga dali ni sing nidako. Ay, maayon nun mao ka na. Og ikaw sa ginahanak ka, pagsigig utan, pagsabaw gyud aron may gatas ka. Kaya dako ikatabang sa batag imong pagpasuso. Og menos pas gastos. Hindi na mo magbibiron. Mao bitaw ma. Pero nibalik man ang pagsakit sa akong suso ma. Unsa? Katubang gibati na ko sa daga pa kumaba. Nibalik na sad. Magsakit na sad ang akong tutoy. Mupuwa ko na akong patutian. Uy, hala. Bugat tingal-tingalin na, uy. Ha? Wa man ko ko'y gitrabahong bugat, ma. Og nadultol gid ko sa kong kaon, kay may gipatutoy gid ko. Ngano mabughat man ko? Pasin ikaw ka kinasal nga gisog ba? Ha? Kay makaunsa man din na, ma. Makabughat tingal man na. Nikaon di ka. Wa ma, uy. Mao ganing nangutana ko kung makaunsa na. Aw, kung wa ka mo kaon, basig may nasugba kang kinason o nagkasimhot ka. Ha? Bisan makasimhot lang sa kinason nga gisugba? Makabughat tingag na, ma? Nabalakan ako ining akong gibati, ilabi na kay wag ko kapa-check up og unsa ni. Nagsige ra ba ko og breastfeed sa akong anak, bisan og nagsige og sakit ning akong tutoy, og nagpuwa pa gyud. Ang akong mga pautana mao kining mosunod. Una pangutana, daga pa kong may nahikapang bukol og gahi sa akong tutoy og nagsakit. Posible nga unsa man kaha ni? Ikaduhang pangutana, wa man ko'y nahinumduman nga natandugan ning akong suso. Nganong may bukol man ko? Diin man gikan. Ikatulong pangutana, magsigi og sakit ang akong dughan. Maglugos ko og ginhawa. Posible ba nga doon ako'y diferensya sa akong heart? Ikaupat nga pangutana, matod sa akong mama, bughat tingag ko ni. Basin ko no og may nagsugbara og kinason og nakasimhot ko. Makabughat ba gud na? Ikalima og katapusan. Kung magpa-check up ko og doktor, unsa man klasiya sa doktor ang akong duolon ani akong gipamati. Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, si Jill. Mayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra, ang kaabag sa inyong suliran. O karong adlaw, kita'y mag-uban mga sukintig paminaw ug tungod kay ako usa ka abogada. Ug ako usa ka medical doctor. Kani sa ko ang partner ang muhatag ninyo og tambag ug tubag sa inyong mga pangutana ug problema na may punto medikal, Punto legal, emotional, personal, behavioral ug problema sa mga ginadiling drugas. ay namo pagdugay ipadala inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com Or sa tong Facebook account, kini ang akong suliran official writer's Pwede page. sa dati ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ano atong letter sender? Atong letter sender partner si Sigel, 24 years old, taga Clarin, Bohol. Og punto medikal Punto ang medikal iyahang ang iyang pangutana. pangutana.
Kay katong dalaga pa lang siya, nagnarabaho siya, iyang nabantayan nga naay bukol ang iyahang tutoy. Wa ni niya tagdag, ibaliwala. Hangtod magsakit na ang iyahang dughan, maglisod na siya ginhawa. Unya na siya mga lain-lain nga gipamati, no? Sa iyahang tutoy niya. Katong naminyo siya, pagpanganak niya, nag-breastfeed siya, mupuwag yun kuno, inuugmug mo tutoy ang bata. Matod pa kuno sa iyahang mama, bughat tenga kuno, mo man ang expression Bughat tenga. mga katiguangan. Pero naaman siya nakita nga nasimhutan nga baho nga mura kuno baho kuno sa kinhason munang nag-uuli siya ni suwat ni siya nato partner. Yes. Una niyang pangutana, unsa ka kuno tong iyahang nahikapan katong bukol sa iyahang tutoy nga nagsakit. Unsa ka unsa ka habid kuno to partner? Yes, kini magong breast mass is common is mga babae. Although nasa rin mga lalaki pero panagsara. So common is mga babae. Daghang mga rason nga nga ani, no? Hormonal, due to trauma, due to some whatever nga mga inunta abnormalidad sa sirkulasyon sa dugo o lymphatic drainage diya sa inyong breast, no? So kanang mahikapan ni mga bukol diya sa imong tutoy, akong sugyot, sa labing madaling panahon, imo nang ipa-biopsy para may bawaan kung benign ba or malignant ba. Balikon ako sa makadaghan pag-define o paghubad sa Binisaya ng benign, meaning dili siya cancerous. Kining malignant, cancerous. Wa ko mag-ingon malignant or cancerous. We don't know. We do not know until makita na to ang resulta sa biopsy result, no? Yes. Kaduhan yang pangutana, wa man kuno siya nahinumduman nga natandugan ang iyahang tutoy, no? Ngano kunong naay bukol. Yeah, ako nang giingon na daghan ng mga rason, correct, no? Could be hormonal, could be trauma, it could be infection, no? Yeah, just like bukol nga naa sa laing parte sa atong lawas, mutong ara dyan na siya. Correct. Sometimes it's lipoma, kanang mga fats ba? Mga fats lang, no? Depende. Dili kayo mag-uol dayon. Ikatulo niyang pangutana, karon magsakit ang iyahang dughan niya, maglisod siya ginhawa. Na baka kuno siya posible sakit sa kasing-kasing. Yeah, posible na kay sakit sa kasing-kasing o sa imong baga. So diha sa Clarin Bohol, no? I'm sure na ay mga practicing mga doctors diha. Kay kami magud may mga pamaagi inspection. Kaning amo nang siyang kaning auscultate, gamit ang stethoscope. Amo na siyang i-press ug unsa bay makit-an dang kwan. Og naa tay mga invasive diagnostic procedure like kining mga EKG, kining mga X-ray, MRI naa na sa mga hospital. Correct. Ug ang iyahang katapusan nga pangutana partner. Ingon kuno iyahang mama nabughat kuno siya kay basin kuno may nagsugbar kuno kinhason. Niya nakasimhot siya, makabughat ba day kuno na. Iko kay babal sa kinason, partner. Lami ba yung kinason? Ano yung kinason? Di man siguro naman ko mga tuutugod sa unag. Diba? Sa kuan, so mura di kayo, pero wag man gud na basihan gud ng mga ingon. Mura dili ko, conforme nga ang kinason, makabughat kay, nindot pa yan ang kinason, daghan ba yan inunta vitamina, minerals yung makuha nimo diha, no? Correct, correct. Sige lang. Ato lang gitag doktor, pero ikalimang pangutana, kung magpa-check up siya doktor, unsa nga klasehang doktor ang iyahang duulo? Yeah, pulmonologist and cardiologist. Di man kay layo tingnan ning Clarin sa Tagbilaran City partner, no? Di kay layo. Dool ra. So matumog Galiares sa hospital. Dako na siya nga hospital dahil sa Tagbilaran City. Kanang Galiares, I'm sure nga naay mga doctors diha nga mga pulmonologist o cardiologist nga maka-attender sa imong problema nga gamay ray bayad or walay bayad tungod kay government hospital man ang Galiares Medical Center man tingali na. Basta dako na siyang hospital sa Tagbilaran City partner, no? Okay. Okay. Mga sukindig paminaw hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan. Kini si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhi gapon sa tuang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN. Daghang salamat. Ug maayong adlaw.